Amen. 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 Tarong nga po kita samahan, kapit ko ng mga pulong kanalo sa ating Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaikon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kalanon namo sa matapad na ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itukyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimong Ginoo, ngayon kami luwason sa kanagkatan. Atake kami sa kalinaw ng iyong panahon. Aron tinabangan sa iyong kaluoy, malikay kami kanunay sa salam, malilayo sa tanang kasama. Samtang nagabago kami mga laumon sa pagbalik ni Jesucristo, among Manolo. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, kalinaw bilin ko kanino nga kung kalinaw ihatag ko. Ay dalawa ang masala kung dili pagsalig sa iyong simbahan. Kung simo sa imong kabubuto na kami kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw ang uwi ari hangtod sa kanan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay nga naa kami. Manausab kanimo. Ang tuloy makitang timaan sa atong pagkilis. Peace everybody. Peace everyone. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan
Ginoo, di ko angay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako.